wagid na ako ano. Isa una may kay ko ano nila. Lumay na mo diya dong. Gilbert, Jimmy. Biasa yung plato. Ngayon taron ako na. Ya. Kupaha dyan sa akong crush ya, oy. Ha? Sikat na kayo siya ron ba? Ito na, imong Akong crush. Paapa na kayo, sikat na kayo ron. taga-asa man na silingan rin na to. Dili, oy. Nang crash na pugka ba? Guapa kayo ni ba? Sikat na ba kayo siya ron? Lagi, naskay ko ni. Tanawa daw ko. Ay, kani? Oh, mau na siya. Wala po kailaan eh. Murag sikat bitaw na siya. Nakita na ko sa TV, sa YouTube. Kaila ka na. Sikat mo na. Kisay pangalan ay napalong man. Kisay pangalan na gwapa no? Nakita na miya ni, oy. Asa man mo nakita na? Sa palengke, namilit sa isda. Ha? Namilit sa isda. Ano itong isda? Oh, Kisay pangalan na. Sikat kayo na ba? Kisay na? si Jillian Ward. Jillian Ward? Oh. Sikat bitaw na siya. Oh, no? sikat ni siya. Mukha yung kuha na ko, no, gisave na ko ang picture niya kay crush kay ko ni siya. Ganyan, ako'y nagian dito kay Jillian Ward ilang topic. Jillian Ward lang topic. Oh. Kasi mo to. Di tayo na basta-basta mong crush. Oo. Yan, naglungag na mo dito. Basig Jillian Ward tong linungag dito ron. Ay, nagtakang naman ko dito. Asa mas Jimmy? Nakasulod. Ya, tagay ko kwarta be, maadto kog Manila ba magkita mi. Kung saan mo ato kag Manila? Oh, maadto kog Manila magkita mi. Wa ka nayabag nga nagligos mo dahil tag Sige na ko diyan ba anon dere. para makitaan lang nako akong crush ba. Mao lagi nakaila kasi mong crush ang pangutana siya nakaila ba si mo ha? Magpaila-ila gay ko no. Di pagka panon ano dito. Mag nakaila na si mo ha. Crush Sige na ko diyan, mga 3,000 lang, kaya naman ang 3,000 ya. ang kuan ang pangutana diha naka-crush ka niya pero siya ambot lang. Wa man gani nakaila si mo ha. Crush ka kana. Magpaila-ila man ko ingon nako siya nga crush nako siya. Ah, sige, ugma na, tagaan-ti ka magkwarta. Dali ito mong linong abito kay kuan. Tagay ko ugma ha. Ay, ugma. Atuon jud ako so. Ato apa na kuan, ato dito. Ato ara ko si Jimmy dire kay nako isugo. Ya, sabi sugo na kuya. Ha? Was atong kwarta nako dito sa babaw eh. Wow. Ya, kaila ka sa kong crush ya. Gwapa kayo ba? Ha? Gwapa kayo. Was atong isugo si mama sige crush. Isa ba? Pabinawa sa ko ba? Gwapa kay kong crush. Makaingon juga bagay jud ni. Dalipay bitaw ko rin yun kay sige na mo nag-practice mo ng uyab-uyab ba kay tama naman po sa inyong edad. Si kuya po nimo bago na nag-share sa ko ang crush ba. Kinsa man po na imong crush? Kinsa man na taga diri na taga asa na? Mong guro ni Manila guro. Ha? Manila. Kala lagi ba ka kuya nimo taga Manila, imo po taga Manila lagi o agod. Ay liwat gini ni mo god. Si kaila ka ni si Sophia Pablo? Sofia Pablo? Oh. Kaila ka na? Gwapa kayo eh, puti kayo. Kato mo nang gwapa kayo, sikat ba kayo na ron? Gani. Nakita na mo? Wala pa lagi. Ah, ikaw rin naka-crush niya. Pero nag-chat-chat mi. Ano, chat mo? Kaya, kung sa account niya, tagay daw ko. Dili ko eh, ilugong pa lang ni mo si Sophia Pablo. Dili eh. Pa, lagay ko kwarta pa be. Kay magkita mo niyang gabi pa ba? Ha? Magkita mo niyang gabi ba? Kwarta mo, lako na gurun ba? Kay magkita mo niya. Kasi makita mo niya. Sophia Pablo ha? Unyang gabi? Oo, magkita mi. Lagay ko kwarta ba? Wa ka na, kuan diya nga gabi na oh. Sugato na pa sa Davao. Kalayo atong Manila. Sugato mo na pa sa Davao, magkita mo sa Davao. Kuwasa atong kuan dito kay hapon oh, gabi mo ngit-ngit na ni ron, wala ba kuan? Okay. Dito ba? Asa ka kuha atong kwarta dito ba nga nabili? Asan? Pita? Dito, ilan ti nalini mo? Ah, sige. Naunhan ko sa kay igsoon ako da. Crush ra ba unta nako si Jillian Ward o si Sofia Pablo. Dahan na lang to, di na lang to.